Bayanan na. Ay, nagtabuni pang. Murang pugyapon, di man magyapon mag-ulan. Di man mag-ulan. Napay kalau pila-pilo-pilo. Kani siya ibalhin. Are. Ah. Pwede man na siya ibalhin god. Imo nang ibalhin nindot na kay buslot man na imo kano. Imong buslot na kana oh. Buslot na. Imo nang ibalhin mo. Matuod bang ibalhin mo pa hoy. Ibalhin. Isa tanaw ko na imo kuno wa na oh buslot. Buslot. Ingon man ni mo nga akong gibalhin kay buslot mo gud ako ah. Nindot yan na ila ba? Ha? Ngahoy, bisig na nari kahoy. Usa rin kahoy yan mong pangita day. Pa na paway day. Ano po ka pangahoy. Wala ka kahoy, kabalik niya. Ha? Dapat ba manghapit niya po? Mahal man kayo na lansones. Ayun tara. Taka. Ito ba? Wala mo ko ah. Gani, wala ko ah. Ibutang lang na dili oh. Aron di maulan lang. Makawatong na yung gabi na. Abay wala. Kabayad di ka ba? Ya, kawasan. Kawaton ka na ah. Kabayad man juga ng tupat ka buo. Taro nga butang dito ban anak dia judo dipaslak kay kawato na ah kabayad man juga anak bayad bitaw. Kabayad ka na ah paslak yun na Lambi anak.